Okay, mayong mudto na usab kinaton tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ani ana pud ta mga higala nila nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, tibuok kalibutan. Abino mahigala adlaw karon nga Lunes, pizza uno na kini sa bulan sa Abril. So kumusta naman mga higala? Nang hinaot ako nga ana gyud kamong tanan sa kapiskay pangluwas, walay ubo, walay hilanat, walay labad sa ulo, walay sakit sa tiyan, apan nagginhawa pa. Joke ginagmay mga higala, no? Abi no, happy Easter day ka naton tanan mga higala, no? Kining ato ang kagahapon, Marso 31, gi sa ulog nato kining Easter season. No, bino kining Easter mga higala, hangtod karon gidibatihan pa bari gyud ni kung asa gyud makuha ning pulunga nga Easter, no? Doon ay uban nga maingon nga German da kuno na nga word, German word ning Easter. Kuno na po ingon nga dili kuno na nga ang importante nga nagkasabot ta og unsay Easter. So dili na lang nato matukib kung unsa gini siya. So nagkahulugan ra gyud siguro higala nga ang kining mga kalihukan sa simbahan no dili kay usara ka grupo, kung dili daghan kay mahigala ang mga pinulungan nga nagpaluyo ni ini. In other words, very universal ang mga kalikukan nato. Kaya ganin na German, doon na po'y Greek, ingon niya na. So, in other words, kanabitang sa ining sabi ni Seba na mahigala, kanang lukob kalibutan ba? Lukob kalibutan ang kining mga kalihukan sa simbahan. Ingon niya na, no? Abi na mahigala, hangtod karon sa ako na ginaingon, no? Ang Easter, ang word nga Easter, no? E-A-S-T-E-R, daghan ang mihatag ni ini og kanang gitawag natong pinaka-origin, pero medyo dili pag yun gihapon konbensido ang mga scholars nga mao gina siya. So muna nga dili lang kay nato siguro gyud tukion pag-ayo ang word nga Easter, ang kahulugan na lang sa Easter, no? Ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Pero daghan kay mga tradisyon, no, nga gihimo aron gyud atong masabtan kini gitawag Easter, no? Kaya ang tanan nga mga tradisyon nagkaan man na siya trying to explain, no? Trying to explain the meaning or kanang gitawag nato significance sa kining gitawag natong Easter. Kaya usa sa mga activities, no, mga tradition nga gihimo during Easter mo kining gitawag ng Easter egg hunt. No, sumong kapangutan kita unsa man ning Easter egg. Abi no nagsugod kini ni atong 13th century. Naunya nagkahulugan kini nga ang atong Ginoong Jesucristo ni kuan kanang gitawag bitaw nato og ni rose from the dead, no? Sana gitawag nabanhaw gikan sa mga minatayo, no? Kay ang itlog mga higala nagkahulugan man kini og bagong kinabuhi, di ba? A new life emerging from the eggshell. Kana bitong mamusa ba? Mamusa bitaw mga higala, mamusa siya ug gani mo dunay bagong piso nga mo gawas. So muna nga ang kanang Easter egg di ay, no, nag-symbolize kana kang Kristo nga naginigawas gikan sa iyahang lubnganan. Doon din ay Easter. No? Mas masabtan nato siguro higala kining word nga Easter pinaagi sa mga significant traditions nga ato ang gihimo. No? Sana niya na kining gitawag nato og Easter egg hunt. Kaya sama kang Kristo, mura po din ni og itlog bitaba. Mura bitaw itlog nga nigawas ang bagong kinabuhi kining gitawag og piso ba piso. So maupod nga kining Easter egg murag nakapa-explain, nakapasabot ka nato kung unsa gyud kining Easter Sunday or kining pagka-tao ni Kristo, kining pagkabanhaw ni Kristo. In line with that, mga higala,
no, kining gitawag natong Easter egg hunt. No, kini laging Easter pagkabanhaw mo lagi na. Pero para ber kita mo mabanhaw, doon na pausay gitawag natong paghukom nga mahitabo, no? Muna nga let us try to kanang gitawag na to atong tunan pag-ayo kining gitawag na to pagkabanhaw pinaagi sa ato ang gitawag na to og mga katekism, no? Kanang mga gitawag na to mga significant nga mga katekism ang higala. Nga usana ni ana kining gitawag na tong paghukom, no? Kini bitong paghukom kay usahay mura og ang atong mga binuhatan lisod kay itang mabanhaw kay nganuman wala dili kay kita aware kung unsa gyud ang ato ang gitawag nato mga pagtulunan, no? Muna nga usa sa mga buhatonon gyud sa usa ka Katoliko aron gyud nga makabaton siya kabanhawan, no? Mao kini atong pagtulunan kabahin sa kining gitawag natong pagtuon, no? Knowing our faith, no? Ato kanang mabasa sa CCC number 428 to 429, no? Knowing our faith. No, muna nga ato gyud nga masabtan ang ato ang mga pagtuo kung musimba kita, moapil kita mga katekism, moapil kita og kining gitawag natong paminaw kita sa wali sa pari, mga seminars ug daghan pang uban. No, muna nga mas masabtan gyud nato ang atong pagtulunan pinaagi sa mga pagpasabot sa mga seminars ug uban pa. Labi na gyud ang mga homilya sa pari. No, kay kining homilya sa pari gitumong man gyud kini aron ato gyud masabtan dunay katekism mura gitawag nato dili man gyud purely katekism ning wali sa pari, pero aduna gyud mga punto ni ana nga murag makasabot gyud kita, no, katekism. No, unya usapod sa angang buhatonon kay maghisgot man lagi kitang kabanhawan gawas nga ato gyud nga tud-an ang ato ang pagtuong Katoliko, katong pagtuong Kristohanon, gawas nga ato kining tun-an kinahanglan gid usab di ay nga ato kining puy-an, no? Kay matud pa sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 6, walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo, kay ang matuod sa Dios kinahanglan gyud nga ang mutuo sa Dios kinahanglan gyud nga mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya, no? Walay makapaimot sa Dios kung walay pagtuo, kay ang muduol sa Dios kinahanglan gyud nga mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang mangita kaniya, no? Sa ato pa again naghisgot man lagi kita og Easter, no? Easter egg hunt ug uban pa usag gyud sa mga gikinahanglan nato aron gyud nga mabanhaw kita uban kang Kristo, mao gyud ang pagtuon sa ato ang pagtulunan. Importante gyud nga mutuon gyud ta ato yung tun-an, kay kung dili ta mutuon unsa may ato ang puy-an, kay ang ikaduha nga punto sa ato ang kinabuhi aron kita makabaton gyud og kinabuhing walay katapusan, mao man gyud ang puy-an gyud living our Catholic faith, our Christian doctrines. Muna importante gina din na, no? Importante gyud nga apuy-an gyud nato, kay kung dili saon man nato og dili ka wala nimo masabti, natural di gini mo kapuy-an. Unya ikatulo kining gitawag nato og itong i-spread ang atong pagtuo, atong gawas nga atong puy-an, ato pong ipaambit, ato pong itudlo ginagmay. Dili nato malimtan, dili nato gitawag nato og kalimtan nga ang pinakamaayo nga paagi sa pagpasabot mao gyud ang pagpuyo niini, no? Ato gyud nga masabtan gawas nga atong litukon sa pulong ang pagtulunan, pero kinahanglan gyud nga ato gidusab kining puy-an. Una importante kayo, no? Kana gyud puy-an nato, kay kung dili na delikado kayo manghigala og dili ka makatuman sa giingon ni Kristo, no? Kay matud pa niya sa Mateo 28 bersikulo 19 sa 20, pangadto kamo sa tibuok nga kalibutan ug himuha sila nga ako mga tinun-an, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila sa pagtuman sa akong mga sugo. Sa ito paduna
punto nga manudlo gyud usab kita. Unya ato gyud nga ipasabot pinaagi gyud usab sa buhat. Okay, klaro? Ano, no? Unya, matud palagi, humani ana, kung ato na dyang mapuy-an ang mga pagtulunan, muatubang na dayon kita sa hukmanan sa Dios. Manang importante gyud kaayo nga nakasabot gyud pud kita kung unsa kining paghukom nga iyaha sa Dios, no? Ang pagtulunan kabahin sa judgment, duha kini ka klase sa paghukom. Number one, kining particular judgment. Katibitang nahitabo kang Dimas, no? Kadang sa diyang giingnan siya ni Kristo si Dimas. Truly, truly, I tell you, today you will be with me in paradise. No? So, importante kay na siya, no? Nga makasabot gyud pud kita nga duna gyud panahon nga moatubang kita sa hukmanan sa Dios ug diin ato gyud nga puy-a at ato gyud nga ipalap ato gyud nga matud pa isay-say ang ato ang mga binuhatan, no? Kay doon naman po'y ginatawag og general judgment, no? Kay gani sa akto sa atong pagtuo mingon man kita nagatuwa ko sa Dios nga bahat ug mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. So the faith of those who are yet to die and to confirm the judgment of those who have already dead. Yan, no? So kining matud pa ato man lagi nung ipasabot yun ang ato ang pag ato man lagi yung tunaan ng atong mga pagtulon ano ato man gyud nga puy-an ug number 2 ato mang ipalapnag atong itudlo muna nga kinahanglan gyud pod nga duna pod kita gitawag nato panabot kung unsa ang duha ka klase sa paghukom kanato, no? Sa ato pa truly I tell you that you will be with me in paradise. So automatic na siya pero doon na bayay pagtulunan usab kining giingon ni Kristo nga karon dayon mukuyog ka kanako sa king hariya. Sa ato pa kung imong yung tan-awon ang atong Ginoong Jesucristo ganahan gid ay kita nga pakuyugon kita niya sa ato ang gitawag nato pakuyugon kita niya ngadto sa paraiso. Take note pakuyugon sa ato pa mag-agad paghihapon kung mukuyog ka ba o dili, no? Kung mukuyog ka ba o dili sa ato pa may degree gyud gihapon of decision alang dinhi kanato, no? Ingon diyan ano nya nindot kay ning giingon ni Kristo nga karon dayon kuyog ka kanako sa ginghariya ngano man tungod kay naikanta ba kadung ba ang kantaha, no? Kanang walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus along. Sa to pa, doon ay ginaingon sa in English may higala nga. Now, those who journey with Jesus is very sure that he will reach his destination. Now, if you travel with Jesus, you will surely reach your destination. Sa to pa, kanang bitaw sa atong kinabuhi, gidapit gid kita ni Kristo nga mukuyog kita kaniya. No, kaya come follow me, kuyog ka nako, sunod ka nako. Ingon niya na. Sa to pa, di kining walking with Jesus, pwede ato ni siyang i-revise gamay. No, imbis nga mo ingon ta nga walking with Jesus, working with Jesus atong ingon. No, singing with Jesus, walking with Jesus. Daghan pang mga butang nga ato gyud nga pakuyog nga ato gyud nga i-dedicate ngadto sa Ginoo. Okay, kung we will live with Christ, living with Christ, working with Christ, of course we makasalig kita nga musangpot gyud sa mayong resulta ang atong gihimo. Unya, balik-balikan nato mahigala kining kabahin sa hukom. Doon na po general judgment, no? Nga diin kitang tanan pagahukman isip usa ka katawo kana bitang moabot ang panahon nga kitang tanan hiusahon na doon ay particular judgment katong giingon katong sama sa nahitabo kang kanang gitawag nato Judas, no? Particular judgment ta giingnan siya ni Kristo nga mas maayo pa alang kanimo nga wala ka na lang matawi ining kalibutan. Ito paghihukman na ni Jesus si Judas, particular judgment ito. Doon na pagilain kato si kini gitawag nato kato si Dimas, gihukman po to ni Kristo automatically, no? Gitawag nato particular judgment.
karon-karon dayon mukuyog ka kanako sa gingharian. Pero doon na po'y general judgment. The faith of those who are yet to die and to confirm the judgment of those who have already dead. No, sa ito pa, doon na gidi ay po'y kanang gitawag na ito, general judgment, kadiin kitang tanan, mo atubang yun sa gingharian sa Dios. Okay, no? Unya sa ikaduhang sulat ni San Timoteo, ikaduhang sulat ni San Pablo nga kang Timoteo, awhagon ko ikaw atubangan sa Dios o ni Kristo Jesus nga maghukom sa tao buhi kon patay nga tungod kay mobalik man siya ug tungod sa iyang gingharian. Okay, no? Klaro? So na, no? So again, salamat kayo sa inyong pagpakig-uban kanako nining atong sesyon, ug salamat po dahil mahigala, no? Sa mga pagtulunan nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Okay? Salamat ug maayong mudto Pilipinas.